si Kristo ang Ginoo. Karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabagong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan. Karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran. Diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhay. Karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Paglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanukang kadagatan ug ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga anaa kanina. Unya man lukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Karong adlaw natawhan kita og manunubos si Kristo ang Ginoo. Unya man lukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo, kay miabot siya. Kay miabot siya ron maghari sa kalibutan. Handuman niya ang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iyang